Straight to the Atong point. dawaton no taon may gala ang report sa mga kaubanan pag dito sa gawas nga bahin. Apas dili pa mga higala ato i-check kung kinsay unang nakahatag og report ron sa Idol Tweety baka or si kasamang Jane Gallardo pero dili pa kasamang names. Ato kunong ikuan kuno maong nag-viral names. Unsa man ni naa sa naani sa kuan sa salon nya nganong gidunggab man ni nga naa sa salon. Di lang siguro to i-black and white lang nato tong kuan no. Aron nga dili ta mabadlong ni Mita pero unsa man ning kalakihan ngano man ning nainani man ni. Unsa man kana ang bayot ni ang nagriban-riban sa buhok o lalaki ni unya dayon naay nagsilos. Ngano man ning kalakihan nagsilos or unsa may gikasukan aning usa? Ngano nanunggab man ni kasamang ni Muel? Unsa may iyang nasukan suod man nagkalit dito sa salon unya dayon panunggab mga higala dito sa usa ka tao di pa na masuta og bayot pa to mahigala o dili ba kaha nga mao'y naghapuhap sa buhok atong usa ka babae dito sa salon. Straight to the point. Ato ko ng pagtagad ko no kasamang names be. O kung saan ko ana ha. Okay. Kini. Sama ni. Na-fresh ko ani. Oh, wala. Oh. Kitabang mahigala, may ganun ko sa kanitabang. Naku papa. Go. Ayo bro. Fuego. Lah. Kwenta ka por ayaw punta. Go. Kuya wa ay. May ganun ko sa kay kamao mga mot mga kaigalaan, no? Kuya wa ning tabo Ya sa salon mahitabo. Ano yaman nang gikalit og dunggab ning wan? Usa ka lalaki? Oh, ya pagsud ni. Na-fresh ko ani. Oh, nikalit na panunggab. Oh, ang usa ni tabang. Oh, kasagang. May gini kay dako ning usa. Ayo bro. Fuego. Fuego. Kwenta ka por ayaw punta. Go. Go. Ako nito. Go. Kuyawan hitabo eh. Torang usa to gidunggab pa man to gidunggab lalaki ni nga maoy usa man gikasukan ka ani ngano nahitabo man ani. Gahapon ni mahigala. Kagubot sa salon. Ay. Oh, na timing nga nag-live din usa. Naklaro dun sa kwan Pikas. Na-fresh ko ani. Lisod. Oh, ang babae taong tagbagdagan. Naku papa. Go. Ayo bro. Fuego. Oh, kuyawan ang kutsilyo ko nang ikuan day. Go. Kuyawa eh. Unsa man ning kalakiha nga. Unsa man ning hairstylist? Unsa man ning kalakiha? Unsa may problema ano niya? Nakagubot, sod. Ay. Oh, mo na pagsugod, no? Yan isod kalit ng lalaki. Na-fresh ko ani. Nagkakutsilyo rin, oto, nagidunggab tong kan. Kuyawa nga pagkadunggab. Oh. Gitabangan ni usa. Naku papa. Go. Ayo bro. Fuego. Oh, kuyawa ni pag kasi mo samad ba hinuon na nagkon ba? Go. Ako
Go. Go. Okay, okay. Kuyawa eh. Ay. Kung sa may atraso ka ni, pag suod mahigala, ay pa, okay. Gisod dito, oh. Ang babae in taon nga iyang gikuan, so ano nagriban niha, dagan in taon ang babae. So kining maong lalaki iyang dunggab-dunggab to mahigala maong kwan. Okay. So mo ning sitwasyon na gitabang ining usa ka lalaki mga kaigalan sus kuyawa ani nag-inilugay sa kutsilyo or kini ni ang gusto nga makabuhi ning usa mga kaigalaan o niya gipugnan ning usa ka lalaki sab nga kauban mahigala sa salon, no? Unsa man kay atraso na niya. Ato ko nung paminawon mahigala ning laing video nga daw nisulti naman ning maong lalaki. Kining biktima may gani kay wa matiwasi inday kin kay wa pa to matabang delikado kayo no kay wa goy kutsilyong daan ni manghigalan ko kani mo ni. Nakagawas na sa kwan hospital unsa man ni sa bayot ning tawhana nga na salon or lalaki ano sa may giawayan be atong paminawon ko no be. Okay. Na ako si Jerome Kagit ani guys. Naro mo. Hi, thanks God. Nakaloy sa Ginoo na gamay ra gid siya. Igora siya na anaan, pero gamay kay wala man siya nakatansya pag ana kay kamulutan siya niya na maigo man ako sa tiil. Ayon kamo sa kong tiil. So wala siya okay ra gid kay. Salamat po kay ni Kuya Mark. Nagduo siya insigiga sa ako, guys. Salamat guys. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Let love reign ba yun? Bye-bye. Oh, unsa man tong kuan so moto siya mahigala no? Pero wa mo sulti unsa hinungdan. Ngano man na unsa man ning kalakiha? O, siya ni sa katong naka-green, katong gidungga mo ni sa ang katong dito nag-riban sa bayot din siya. Unsa may atraso nga bayot man ngano man nga anin-ani man. O mga bayot ni naa sa salon. Ba't kining usa nga nakatabang o tawa? Unsa may problema nga nung gisud? Unya gidunggab-dunggab. So kining usa may gala ka lalaki nakatabang ni, no? So gigunitan may gala niyang bukton so wa na makakuan. Giingan sa nga ayaw buhatan na. Okay oh, guyawa ning labnot-labnot pa delikado ning gibuhat risgo kay ning gibuhat ning maong lalaki mga sukitig paminaw ha. Risgo kayo subayot sila mga vlogger o hairstylist pagyod. Oh, mga vlogger dani mo dani nga kwan no. So mo ning hitabo may galawa mo sulti nga kwan. Unsa gi hinungdan. Pero ang ato ini kwan man siya nahitabo ni mga kaigalan kagahapon alas 3 hapon dili sa usa ka salon sa Mambahaw, Camiguin. Usa ka lalaki nagdala og mahait nga hinigiban og gituwang hubog kini. Gipriso na kini mga lalaki og nihangyo nga pagawson siya. Oy. Kumananunggab mahigala nihangyo nga pagawson. Ang biktima mga kaigalaan nga si Jerome, moingan sa biktima usa ka hairstylist sa usa ka salon, safe na hinuon karon sa iya mahigalang kahimtang. Okay, standby mahigala as tuduga mga iskutaran karon tutaw duman lamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinumdom.